Tara, sugod na. Unsa na po na, Paps? Ilan basketball, sugal na po tao. Na, na po ng sugal. O, si Kalibo. Otro po ning isa oh, sugarol kayo. Pasabitaw 500 ya. Ilo mo duha, padiyar mo kalami yung pako. Sa man diri, Ay, kuning malason no. Sa sugal na pud gud. Sige ra mog sugal ha. Minus minus po ninyong sugal ninyo kay wala mo gikaon no. Magbuot man ka nga extra extra man ni amo ah. O, parehan ako. Nakapait na mo sa kilong bugas. Na ako extra. O, isugal na ako ni. Mo gani. Ay pag sugal og wala kay extra. Mo na kay na mo extra kwarta, yun na yung sugal. Yang kolektor to luoy na kayo to. Sabaan, bataan. Ini makadung sa mga ba. Mapangpay ka sa dito kulit sa Taw kukoy. jo, saba kay kagbaba jo. Abot na ka diri sig saba-saba ba. Usa ka kahanga Green Hills pagdali ah. Na na, oh, sugod na oh. Kani Oh, na, kana. Kini. Sirada na. Kalibo ka ni ha? Oh, sugal. Uy, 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 uy. Ah, ah. Di daw ni ko. Kani work bayad bayad. Mga. Aw kunya na ako, aw nya na ako. Apa kay na apa kay skip mo tanawa. Ka sa ibit ka. Pago na po ka sa uba. Paabot tang bawi man na. Bawi ang pago na po ka. Dili gay tanawang dula oh. Oh, sugod na sa kwartero, sa kalibo pa. Oh, sugal, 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 sugal. Sugal na, ipamago ah. Abay ko diha, abay ko diha. O, bayad mo ka. Kalibo ni mo. Pabanay ka. Oh, kalibo ni mo ba? Oh, tora. Oh, oh. Oh, yawa. Hindi na punta ya. Okay. Remit, remittance. Sandali. Sa mo dito ka sana may dula oy. Mil ha? Bayad ni mo. Nya no, nya no. Sige, ramon mo niya. May nakabalong di ko nga na kay kwarta. Sus, abi ko kay kuan ni mo oy. O, tanawa lagi. Sus. Pananon. Na. Oh, na pa ni skip. Sugal lang tanan. O, dira na, dira na. Sugal lang tanan. Oh, sige, sige. Sugal. Paps. Uya po dani maningil to eh. Maabot ang butang sa lasang sig panguliktan eh. Ayun, sig pangwan niya, mga ilang pagkarato. Sugal ta. Bayar ko William. Saan to sila pampuloy ha? Ingon sila silingan kay nara dito sila diri nagtago-tago. Hala! Patay, mo mo ng kolektor oh. Oo mo na. Kaila ko niya. Hala, kato man ang kolektor oh. Sugaton ako be. Patay. Eh, murag nandiyon, padung. Padung niya diri ba? Pila di utang nimo sa Emir Paps? Madagan na gitog 200k ah. Na, may paday ko kay 50 ra. Gumayar ang si Quinta ra. Oh, 50. 50 mil. Patay Paps. Na si Anjo. Pre. Kabalo ko pre nga kauban kanila Paploy. Tila na timingan ba yung pagbalik ko, may tagdi niya na mailhan lagi. Asa sila karon nagtago? Oh, kabalo sila nagtago, sir. Ah, wala ka kabalo kung asa sila nagtago pero akong pangutana, kauban kanila Paploy, di ba? Oo sir, kauban me. Nya wala jud ka kabalo kung asa sila nagtago ron. Wala, wala ko kabalo. Basin nakalimot lang ka, asa sila nagtago. Oh no. Sige. Magulat ko nimo kung asa ka padulong ha. Sabot. Sige sir. O sige, pase. Bantay lang mo ron. Dakpar gihapon mo. Ay, salamat wa gid na ilhan. Yes, safe jud ta. Nice Joe, nice Joe. Magali. Sige, giingon nimo atong. Katong kolektor? Oh, katong kolektor ba? Nakay giingon? Giingnan nimo nga namin diri nagtago. Ikaw labi kag baba ha. Ay, duda ko nga wala ni istorya ba. Ang sa'yo gingon. Wala lagi ko ingon nga diri mo nagtago. Dara day mo din ha. Hoy! Lagi ka giingon ka kay wala ka giingon. Wala mo ko ningon nga diri mo nagtago, pero ningon ko siya nga diri ko padulong. Ya, dagan ta na gidala. Wa kayo. Wala mo ko utang pero mudagan na lang ko. Hoy! Kadagan pag yun, oh. Sige ra. Sunod adlaw. Di na mo kadagan.